Subling nagpahinumdum karon ang lokal nga kagamhanan sa General Santos City ngadto sa Katawhan, kalabot sa ginabawal nga pipila ka klase sa pabuto nga gikonsiderang delikado gayod. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jess Tony Humamil. Jess? Sara, padayon karon ang ginahimong pagmonitor sa kapulisan sa General Santos City sa tibuok syudad aron nga walay makalusot nga mga nagabaligya ingon man na nagagamit sa mga ginabawal nga mga pabuto. Gipahugtan karon sa otoridad ang pagbantay sa mga ginabawal nga pabuto sa General Santos City, sama na lang sa Watusi o Dancing Firecracker, Piccolo, Boga, Super Lolo, Goodbye Philippines sa guban pa. Gani nagpahinumdum ang lokal na kagamhanan sa pagdili sa paggamit, ingon man pagbaligya niini ilawom sa City Ordinance number 29. Gani makita nga gamay lang nga klase sa mga pabuto ang gidisplay dinhi sa Oval Plaza. Hinuon daghang mga klase sa fireworks ang pwede nga mapalit dinhi. Pila ka tuig sab nga walay selebrasyon nga nahitabo gumikan sa pandemya. Busa subling nagpahinumdum ang kapulisan ngadto sa Katawhan sa syudad nga likayan ang paggamit sa mong klase sa mga pabuto aron balikay sa peligro. Aduna say tukmang silot nga ipahamtang sa masakpan nga nagbaligya, ingon man magpabuto sa mong klase sa firecrackers. Lest na magagawa natin yan talaga, i-confiscate yung mga pinagbabawal na ano yan, na paputok. But for human consideration, siguro ganun lang muna ang magagawa. But talaga kung matigas ang ulo at paulit-ulit niya na lang ginagawa yan, may kaukulang sanction po yun. Hinoon wala pa kuno sila nasakpan nga nagabaligya niini sa pagkakaron apan padayon ang ilang pagmonitor sa tibuok syudad. Nanawagan sa mga kapulisan ngadto sa mga ginikanan nga bantayan ang ilang mga anak sanglid sagad sa mga nadisgrasya gumikan sa pagpabuto, mga minor de edad. Sa mga parents, no, bantayan natin yung mga anak natin at alam naman natin siguro kung ano yung pinagbabawal ng mga paputo. Wala naman talagang magandang makukuha dito kundi disgrasya lang or sakit sa katawan. Sara ni atong bispiras sa Pasko usa ka lalaki nga taga Barangay Kalumpang sa General Santos City ang nabuthan kuno sa nawong ingon man sa tuhod human kini nagpabuto o gamit ang boga nga lakip sa mga ginabawal nga klase sa pabuto. Busa subling nagpahinumdum sab ang kapulisan karon nga likayan ang paggamit sa mga ginabawal nga pabuto aron nga malikay sa disgrasya. Sara. Okay, dagang salamat, Jess Tony Humamil.